October 20, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, "Magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan." Si Jesus mitubag kaniya, "Undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha?" Ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. "Pagbantay kamo ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga bahandi sa tawo wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadako kadato." Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya, "Dihay usa ka dato nga mayuta nga maayo og abot. Namalandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Kini mao ang akong buhaton," miingon siya sa iyang kaugalingon. "Gub-on ko ang akong kamalig, ug magtukod ako og labi pang dako. Diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya muingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran mo nimo undo, ana-ana kanimo ang tanan nga mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang mga katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay." Apan ang Dios miingon kaniya, "Uy buang, niini gayong gabi una ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon?" Ug mitapos si Jesus sa pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.